Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Sa itong pagpanaguban, nanginawat ko na kaskapis kay panglawas og dako akong kalipay sa imong pagpadayon sa pagsunod. Ang atong isgutanan karon manang ika-33 ka bahin o ang title nini ang gahom sa Dios miluwas kanato gikan sa gahom sa sala. Ang magtutuo giila iyang kagalingon nga patay sa sala. Roma 6:1 ngadto sa 4 akong basahon matud pa. Unsay isulti nato dayon ato bang ipadayon ang sala nga mudagsa sa grasya sa pagkatinuod dili unsaon nato pagpakamatay sa sala nga mabuhi pa sa taas niini. O wala ba kamo kahibalo nga sa kadaghan natong gibunyagan ngadto kang Kristo Hesus, gibunyagan ngadto sa kamatayon? Busa niini kita gilubong kaniya pinagi sa pagbunyag sa kamatayon aron si Kristo mabuhi gikan sa kamatayon, pinagi sa himaya samahan aron kita dapat maglakaw sa pag-ong kinabuhi. Mao kadto ang pulong atong isaysay ang buti pasabot kay sa kapitulo 1 ngadto sa 5 si Apostol Pablo mipakita kanato nga kun kinsa ang mutuo kang Kristo himuong matarong og makalingkawas gikan sa kapungot sa paghukom sa Dios. Iyang gipasabot ngadto sa mga taga-Roma nga kining pagmatarong magdala kanato sa kalinaw sa Dios ug gugma alang sa kalibutan. Human sa iyang mubong pagpasundayag gitubag sa apostol ang mga importante nga mga pangutana nga mabiyay-biyayong gipangutana sa mga kaaway sa libreng pagkamatarong. Upadayon ba kita sa pagpakasala aron ang grasya mapuno ug ang pagkamatinud-anon sa Dios ipakita? Sa iyang tubag sa mga malisyusong pangutana gitudlo ni Pablo ang dalan padulong sa kadaugan batok sa sala sa atong kinabuhi nga walay magtutuo nga maayo kundili siya mubasa sa musunod nga basahon ug sundon kini sa iyang kinabuhi. Ang atong gisgutan dili mga pagtulunan nga teorya apan giya sa atong kinabuhing pagkabalaan. Wala miingon ang apostol pakigbisog batok sa imong nailhang sala o pildiha kana tungod kay siya kahibalo nga walay makapildi sa iyang kagulingong sala pinagi sa iyang kagulingong gahom. Wala kaniya gitawag aron makigbisog batok sa imong kagalingon apan iya kang gitawag aron makasaksi nga walay laing paagi sa imong daang kagalingon o imong salawayong buhat apan ang mamatay sumala sa pamatasan. Unsaon nato pagkamatay sa gahom sa sala nga anaa kanato si Pablo mitubag kita namatay nga muralag og sayon ang pagdaot sa yawa iyang gipagawas ning kamatayon nga nahuman na nga murag ang nahuman na nga buhat wala kini gasalig sa atong kagalingong kakugi o kinahanglan pa ba kitang magkigbisog. Iyang gipakita kanato sa atong pagbunyag nagsimbolo sa paglubong sa daotang tao o ang kamatayon sa atong kagalingon. Ang pagbunyag sa Kristiyano dili lang usa ka pagpagawas nga seremonyas, pagpanggawas nga nagpaglimpyo o aplikasyon lamang sa tubig ngadto sa lawas. Kini usa ka paghukom, kamatayon ug paglubong. Pinagi sa pagbunyag imong gipamatud-an nga Ginoo naghukom kanimo ngadto sa kamatayon nga gibuhat pinagi sa paglumos ug pagtuslob sa tubig. Ang pagpugong, pagsalikway sa daang pagkatao dili gipaagi sa unudnong panlimbasog apan pinagi sa espiritu sa atong nadawat diha sa kamatayon ni Kristo. Kini nga atong pagbunyag nagsimbolo sa atong pakikiusa kang Kristo sa kasabutan sa gugma, abring gugma nato kaniya o nga kita nagmalahutayon sa iyang pagkamatinud-anong ehemplo. Sa dihang gitawag ni Kristo ang atong mga sala, kung sa dihang giwagtang ni Kristo ang atong mga sala,
kita namatay kauban niya sa atong garbo, busa ang cross nagpasabot nga samad sa mga salawayong tao. Siya kinsa nga mutuo, manghimakak sa ugalingon ug muadto sa cross. Maghinulsol kay ang tanang tao angayan sa matag adlaw nga kadaot. Atong kamatayon wala nahitabo pinagi sa pakig-away sa unahuna, kini nahitabo sa dihang si Kristo mi tiyabaw dito sa cross sa pag-ingon natapos na. Kung ikaw mituo, maluwas kagikan sa gahom sa sala. Si Kristo namatay og gilubong dili lamang aron makikiusa kanato sa iyang kamatayon ug paglubong, apan nabanhaw gikan sa kamatayon midala kanato sa pagkabanhaw ug mihatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Sa laing bahin sa atong paghimakak sa atong kagalingon, kita usab nakighiusa kang Kristo sa gahom sa iyang kagalingong kinabuhi. Busa atong pagtuo wala nagpasabot og kaalam og doktrina, apan kini usa ka gatubong gahom kanato nga murag si Kristo nahimugso kanato. Siya gadako, gabuhat, gadaog ug gapildi kun gipildi ang yawa sa atong lawas. Wala nato naangkon ang kadaugan apan siya ang nagmadaugon kanato. Ang paggabanhaw gikan sa kamatayon usa ka dakong kadaugan o himaya sa amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Pinagi sa iyang pagkabanhaw, iyang gipadayag ang iyang himaya nga walay katapusan nga dili matarog, nga katarong pinagi sa pagdawat sa pagkihiusa sa iyang anak. Iyang kadaugan ibabaw sa kamatayon ug ang pagpadayag sa iyang kabalaang kinabuhi. Ang gahom sa Dios klarong gabuhat kanato sa pagkabanhaw ni Kristo o kabag-uhan sa mga magtutuo nga puno sa pagtuo kang Kristo. Ang Kristyanismo dili usa ka relihiyon sa kahadlok ug kamatayon, kini usa ka relihiyon sa paglaom, kinabuhi ug gahom. Pinaagi sa atong pagsimba kang Kristo kita nagakumpisal nga dili na siya mupuyo layo kanato ibabaw sa mga bituon o nga talagsalang siya ga hunahuna kanato, apan atong ikumpisal nga siya paingon kanato pinagi sa dili maputol nga hikot ug siya mabuhi dinhi kanato sa iyang bug-os nga gahom. Magpuyo kanato sa tanang adlaw ug magadala kanato sa mga balaang batasan busa ang imong pagpabunyag usa ka pakikiusa kang Kristo. Papagkikiusa sa iyang kamatayon ug kinabuhi ug imong pagtuo sa kabag-ong kasabutan. Siya kinsa moapil kang Kristo, mukumpisal nga siya namatay uban kaniya sa cross ug mabuhi kaniya sa pag-ong kinabuhi. Magampo kita igsoon. O Ginoong Kristo, imong natapos akong kamatayon sa cross ug mideklara sa akong kinabuhi pinagi sa imong pagkabanhaw. Ako gasimba kanimo kauban ang tanang mituo kanimo. Kinsa namatay kanimo sa pagtuo ug nabanhaw sa imong espiritu. Ako nagasimba kanimo amahan sa himaya, nagapasalamat sa imong pagpadayag sa imong himaya pinagi sa pagkabanhaw sa imong anak ug paghatag kanamo sa kinabuhi nimo. Tabangi kami nga mupadayon sa imong grasya ug mulakaw pinagi sa imong sugo sa putli, pamuasa, pagkamatarong, gugma ug pasensya nga ang imong kinabuhi mapadayag sa tanang magtotoo. Amen. Dunay pangutana igsoon, unsay pasabot sa pagbunyag? Usbon ko, unsay buti pasabot sa pagbunyag? Daghang salamat hangtod sa sunod nga pagpanag-uban. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.